So maayong gabi guys. So naada ko diri sa 168 kay nagpalit ko og sa amin guys. So actually nahuman na mig simbang gabi ani guys. Nice guys. 155. Oo. Daghan. Pero mas nice ni guys. Oh. Hi guys, before tamuli no, kay mag-hauls ako guys, kay you know na maabot ko dito guys, di na ko ka haul kay nga nung ngit-ngit na siya guys. So mo din niya mo ang napamalit kanina sa Save More and then sa GSK Shopping Center. So nagpalit mi og kuan. Kanang jar bitaw nga gamay guys. So color pink. So kami na mag-assemble sa yang gripo. So another one is color blue. So 130 ang price niya guys. So 130 yung price. Nagpalit ko og sudlanan sa kwarta. Kuani siya guys. 15. I don't know pila ka buok sunod ani guys. And then nagpalit ko og tissue. And then amo ang juice, tanga, grapes o calamansi. And then nagpalit si Risa o para ihatag ni Papa nga pinaskuhan shorts. And then so that's it sa GSK nga among napalit. So diri ta sa Save More, ang napalit na sa Save More guys is nagtry ko og beef bulgogi guys. So first time na ko mo try ani, so i-try na ko kung sa lasa ani guys. So ang price ani is 52. And then nagbuy ko og chocolate, goya nga chocolate. Palit ko dark chocolate ang isa kay cream white chocolate. So, para sa mo ang fruit salad.
palit mo. Oh, 2 days nga na siya cream densada. So, mura to guys. Wala na kami maghanda this Christmas guys kay pagka 25 na ami kuan salo-salos with family. So, at tumiugma dito sila. Kay sila mo i-host or modawat sa amo ang katong Santos nga every year sa tulo ka igso ni mama. Dain-dain mo dawat. So, that's it guys. Para ni mama. Salamat kayo sa mga grasya nga ako nadawat. Chukat. Pa, pinas ko ni mo gikan ako. Picture. Hatag na ko. Yan o. Para ni Papa ni Day. Oh, abriha gusto gihatag ni Risa nimo. Pagkaya niya. Ako yawin nila nga na imong sumuli mo. Pag di ka na ni Risa pa. Salamat kami guys. Ako gilamon ka dai. Ang tawa po. Mahulog lang sila. Sila na lang tawa ma. Ako ano po. Sige na! Kuha mo regalo, doy! Ibigay ang gift. Agayawa. Dito mo ka. Dito na lang mga naka-receive og mga gift. Ay, sige na! Katawa! I have a gift from my sister. Pila ko, di ni mo arang. Ano sure na niya. Kamay kaayo! Ingat na oy. Grabe ka slim na ko guys. Oh. Ingat na. Kiani doy, I love you. Mukha hindi na tasuta na yan. Ani ka kisa ni? Ayaw isa kayo. Pagdali dito. Na yung mga gift, gipanghata ang mga kuano mga sisters. Ki-open na yung gift. Lagi mo na kita. Lagi na ako na. At katuloy din ang ganyan ang giya din ng giyawin ako kayo. Oo, wala rin niya. Thank you doy. Paklay, Wala ka raw to. pork nga adobo. Simple lang nga pagka-adobo guys. Chicken, tinola kay silang mama dili pwede manggudog. Sige garni. And then among fruits, na may juice. Kana ra guys, simple ra kaya mong celebration this Christmas. Ara. Ano mo rin Blow your candle. Usa Teresa, Teresa. Yang! Halina. Alin na, day! I-blow na yan.